Gitinguha karon sa mga sakop sa kapulisan sa Siquijor nga magmalinaw ang 2022 national and local elections ubos sa ilang jurisdiksyon. Nunot niini ilang gidapit ang tanang midagan sa nagkadaiyang posisyon alang sa pagpirma sa manifesto nga gitumong aron mamihimong hapsay, malinaw, patas ug magsubay sa saktong proseso ang piniliay. Ubos sa pagpangulo sa Siquijor Police Provincial Office, nilagda sa maong manifesto ang mga representante sa COMELEC, DILG, Philippine Coast Guard, BFP, mga sakop sa simbahan, private sector ug mga national government agencies. Buot usab nilang tabangan aron magiyahan ang mga botante ug mga kandidato sa ilang tagsa-tagsa ka mga tahas. Actually, since the establishment of COMELEC checkpoint dito sa Siquijor, as I have said, peaceful dito. So, walang gaano tayo nauuli. It's more on the violation of health protocol. Sunod lang ta sa mga protocol. Kay naman ta sa pandemic karon na natay mga restrictions nga gipatuman. So, atong sundo na kay dili man na para man natong tanan.